Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Kalit ka naglain ng panahon. Tinuod ko. Puwa kayong kalangitan. Murag kulor sa dugo ang iyang kapuha. Unsay buot ipasabot ni ini. Diyos ko. Walang untay dautang katalagman nga mahitabo. Kaysa akong nahibawan nga kining akong nakita daw sama kapuwa sa dugo nga kalangitan. Usakin ni katimaan sa dautang katalagman nga muigo sa kalibutan. Ginoo ko, ang habog kayong bukid sa Olympus, nibugwak og baga kayong aso. Paminard! Pa! Pa! Talawag talag sa og talan-out sa kalangitan, og baga kayong aso nga gibugwak gikan sa dakong bukid sa Olympus. Pa! Dili normal kining kakusog sa pagbunok sa uwan. Timaan kini sa usa ka makalilisan unya nga katalagman. Tinuod yun ay ang nahisuat sa kasaysayan nga nahimong usa ka patay nga bulkan ang dakong bukid sa Olympus. Paminard, Pagandam, ay hapit na mupatim maaw ang katingalahang dapit. Ang gisaad nga paraiso nga yuta alang sa mga matinud-anong magtotoo ni Satano de Lucifero Sulfatos, ang Tierra del Sol. Paminard, kung aduna may gisaad nga bala ang dapit dinhi sa yuta, sigurado ko nga dili ka na alang sa mga magtotoo ni Satanas, kundi alang sa mga magtotoo sa Dios nga si Ginoong Hesukristo. Biyai ang sayop nga pagtulunan ni anak ko din ni iyo. Kuyog ka na kunhain ko karon. Samtang may panahon pa. Kay nagkanipis o nagkanipis na gayod ang mga adlaw. Aron mo pili ka o mutapon sa matuod nga pagtuo. Paminag, matapos man ang kalibutan, apan dili ang akong pag-ila ug pagtuo sa Dios. Tama ni Benavides! Ayaw og pakauwawi ang atong pagkabuena vidas! Way makabali sa akong pagtuo sa Dios nga akong gituhuan ug akong gisimba pa. Way makatarog sa akong pagtuo nga sa Ginoong Hesukristo akong manunubos. Tunglohon kayo sa atong mga katiguangan, hangtod nga bisag buhi ka ba, dugmok ng daan ka ng imong kabukugan. Ang tunglo nga pulong iya sa taong dautan pa. Gikan ka na kang Satanas. Apan ang gasa sa pagkamatarong mao ang kinabuhing dayon nga gikan kang Ginoong Hesukristo. Balaan siya nga Dios ug ang mutuo ug muila kaniya sa iyang pagkabalaan mamatay man apan banhawon niya siya ug magpuyo uban sa iyang presensya. Ungulok uka! Diyos lang ang akong tuhuan pa. Arilok uka! Sa Ginoong Hesukristo lang ang akong bugtong manunubos. Rakutin dasan kapmani! Nagatuho ako sa usa lamang ka Diyos nga may tulo ka persona. Ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. Sembergwinsa! Amen! Amen! O Amen! Unsa? Dako kayong tingog, Mr. Millard, samtang nagsulti sila si Jo Marie? Yes, Brenna. Wasa ko makaklaro sa ilang panaglalis kay kusog kayo ang bunok sa uwan. Unya, nagpanugdog pa yun, nagpangilat. Maulagi, uy. Maayo gani kay nito ang na. Pero ang gikaguptan karon sa mga taga-tinhi, mao ang pag-ulbo sa baga kayong asog gikan sa ibabaw sa dakong bukid sa Olympus. Tinuod gid ay nga usa ka patay nga bulkan kanang Mount Olympus. Ug nahigmata kini pagbalik ikan sa pagkahinanok niini. Sud sa dugay na kaayong panahon. Brenna, nabalaka ko sa gipanulti ni Ashing sa dayon na gikan paingon dinhi. Magampo lang ko ta. Dili lang kita pasagdan sa Ginoo. Dili ka? Nga anhin na ta dinhi maabtan og makalilisan nga katalakman. Ug anhin na sab kita dinhi matapos, Brenna. Kuno say pagbuot sa Ginoo. Maugid ang matuman. Husto ka. Wagit kita'y mahimo. Kay wa kita'y katungod sa pagsupak. Mangandam na lang kita kanunay.
ug ato pagyong pahugtan ang pag-ampo. Hello, Mami. Hi, Krisha. Nakabalita ko sa mga paghitabo diha. Pag-amping gid mo diha, ha? Yes, Mami. Salamat, Ma'am. Si Brenna, hain man siya. Nara siya uban ako, Ma'am. Kauban namin sa usa ka room. Maayo hinuon. Ayaw mo pagbiya ni Jo Marie aron kung magkinaunsa naa siya nga makatabang ninyo ni Brenna. Yes, Ma'am. Sige, maulang ka na akong tuyo. Kay busy pa sab kaayo ko. Daghan ko giasikaso. Usa na niini mao ang abduction case sa anak og negosyanteng Chinoy nga higala ni Brenna. Si VJ Sandivar? O iha. Ako mo gikuha isip legal counsel sa iyang pamilya. Og ako karon mo ay nag-follow up sa kaso. Sige, Mami. Ambik sa mo kanunay diya, ha? Uban sa mga katabang. Thanks, iha. Bye. Bye, Ma'am. Bisag asa karong panahon na. Hinay-hinay nang nagpakita ang mga timailhan sa naghinapos ng bahin sa kalibutan. Humaabot na yun ang bagong paraiso sa yuta nga giingon kadakon ni Menard. Amo niya ni anang higayuna ang Tierra del Sol. Ang balaang yuta sa adlaw alang sa mga piniling mga magtutuo sa matuod kayod nga Dios. Magdala sa balaang mga tatak nga numero sa mapintas nga mananap ang 666. Hello, Menard. Laida, iyahay na ang panggawa sa mga sinyalis. Nga nagkaduol na gyud ang gipanagna nga propesiya nga naisuwat sa gihuptan na itong libro. Pangandam jud kanunay, pinagi sa gitudlong pangadiyon, kay ang matag loyal nga magtotoo, makamao sa maong pag-ampo. Oh, mahal kong Menard. Dinhi sa La Tierra, kalit lang nga nahigmata ang nahikatulog nga bulkan sa Olympus. Naukay usab kami din sa syudad human masayod ni anang maong balita. Karon lang yun, nibugwak na sab ni karon ug baga kayong aso. Nga kulor puwa, gamoy hinungdan nga nagpuwa karon ang kalangitan. Ug naputos sa bloody asphalt ang palibot. Usa ka matang sa pinuminong, nga sukad-masukad karon lang gayon na sinati. Gitamdan ko ang mga senyales. Ug nakita ko nga hapit na kini matapos. Nagkaduol na ang Tierra del Sol masinati na unya ug makita ang kaanindot sa maong paraiso. Ang gitudlo nga pangadiyon sa matag individual, nga miyembro sa kapatiran, sa espiritual. Ayaw hikalimti og ludhi gayod ang iyang rebulto, nga gipahimo sa sikretong dapit sa bahay. Buhat ang matag karon ug unya, aron pagpasalamat, pagdaig, ug pagpasalamat gayud kaniya. Oh, Menard. O ngolok, uka. Ongolok o ka. Arilok, uka. Arilok o ka. Rekutin dasan kapmane. Rakutin dasan kapmane. Among talahurong agahon. Ania ako karoning atubangan sa imong altar. Nagluhod og dinupa ang akong mga kamot agi og pagtahod sa balaanon mo kayong rebulto. Ongoloko ka, ariloko ka, nungao buya, rakotindasan kampmani, Satano de Lucifero Sulfatos. Ubadi ako sa akong mga gimbuhaton. Ayaw ako pasagdi. Warap o ka. Warap imak oyak. Talahorong Satano de Lucifero Sulfatos. Talahorong Satano de Lucifero Sulfatos.
Nagayok mo ako kanimo o Dios namo nga matuod gayon gagamahanan gikan sa kinauyukan ug matuod gayon gabayhon sa hiniusang kalangitan ug impyerno. Lagbas na ngadto sa way kinutuban nga kangit-ngitan. Kami sa kanunay nagasimba kanimo, naghimaya kanimo ug amo kang balaanon sa tibuok namong kinabuhi kasing-kasing og kalag. Ikaw ang Dios namo sa matag kangit-ngitan kanunay nga nagauban kanamo. Dios nga usa, sa malig-on mong sungay kami nagasalig kanimo. Sa imong ikog nga tampalasan, ikaw nagalig-on kanamo. Ongoloko ka, ariloko ka, nunga uboyaak, rakotindasan kap money. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!